and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Giuli ni Obita ang retrato ni Michael sa pagpapalit niyag frame. Migawas Estela og nakita nini ang kibuhat sa iyang iyaan. Adi, nagpapalit kog laing frame. Gitaon kog balik ang litrato sa imong anak. Ambini! Ay, Estela! Ay, agano magkaw litrato ka na sa imong anak? Tiyaw, Veta! Tiyaw! Dugay ko na kining Antos sa pagtuo nga mahuwa sa kong panumduman. Pero hangtod karon ni agihapon, nagamok na ko. Naghasol pag-aayon ako, tiya. Estela, unsa ba ipasabot ang gipanulti mo? Kung hubog ka na, manirato ka skwaro o magsigig hilak. Musyagit pa usahay, magpagyaw-yaw. Dili ko himsat ang unsa gipagyaw-yaw mo. Pero dahil kayon nga naklaro ko ang gipanulti mo, Estela. Miingon ka nga maayo pa o gipatay na lang ko. Maayo pag-ila na lang kong gipatay. Mo na gisulti mo. Huwag ka masayop sa imong nadungog, tiya. Nga ano pag nakasulti ka man, ana? Og matod pas imong anak nga ako sa gisultihan bahin, ana. Miingon siya nga doon na ilaw magkahulugan ang imong gipanulti. Unsa ba? Wa ba masayop sa iyang pagtuo si Michael, ha? Estela? May utok sa day siya? Nagasabot siya? Estela, ipasabot po ba nga may mga paghitapo nimo nga mo'y nakahasol nimo, mao ba? Tiya, sakit ang sinalbahis ang ilang gibuhat na ko, tiya. Mga salbahis sila. Demonyo sila. Sila? Ipasabot mo nga daghan sila. O kung sa gibuhat nila nga biingon ka man nga, maayo pagkipatay na lang ka. Nga no, Estela? Tiya, Obita. Nasulti naman kita na ining mga butanga karon. Nagtapit naman ta. Sige, say-saye ko, Estela. Sultihi ko sa tanan. Basit og pinaagi ini, makuha-kuha ang nagkahasol nga imong gibati. Sultihi ko. Ingon ni ini ang mga pangitapo, tiya. Ingon ni ini. Ginoo kong maluluyon. Girip kag pila ka mga lalaki. Tulo o upat tingali sila, tiya. Nawadan ako sa panimuot. Uman ko nila dapati. Naninguha ko pagsukol, singgit pag-ayo. Pero gibaatan nila nga kung baba, tiya. Ginoo ko. Kawa ko magdahom nga mauni imo kaagi, Estela. O gano mo makaini mo dangop sa balaod. Ngano wa mo i-report ang ilang gibuhat sa sinalbahis. Wala ko'y mahimot, tiya. Wala ko mahibaw sa angay kong buhaton. Nag-inusara lang kong puyo sa giabangan akong kwarto. Nagtrabaho ko ni ato, tiya. Muragapit ako mabuang natutungura, tiya. Sagol kasuko. Kasi laghalo sa tanang lalaki nga ako makita. Labi na yun diyang nasaran ko na lang nga nagbunga ang ilang gibuhat ka na ako. Estela. Ug ang maong bunga, siya, si Michael. O di ay, boy tungdan nga diha mo ihanok ang Michael ang imong kasuko. Pero itaon mo ay labot ang bata, Estela. May labot siya, tiya. May labot siya. Dako kalaputan. Kaya ang dugo nga naglatay-latay sa iyang kaugatan. Dugo sa mga salbahis kriminal. Estela, ayaw ilakip si Michael. Buutan ang anak mo. Buutan ba ang mga tao nga may among-among na ko, tiya? Ha, tiya? Pariha silang tanan. Way mapili nila. Pero ambot nga no, gibuhat ko na ang tanan paagi nga makuha ang bata. Pero wag yun ko mulampos. Ginoo ko. Wa itugot sa Diyos ang imong mga plano alang sa bata, Estela. Maunggi kasilagan ko siya. Kung makita ko si Michael, may numdum ko sa mga panghitapon ako siya sa gibuhat sa kriminal. Mauna siya, ingon ni anak nahitabo. Iko na hilom na. Milabay na ang tanan. Dili ko malimot siya. Samtang buhi pa ko, pagkahikitan ko ang ilang gibuhat na ako. Maong gusto kong maghubog. Iko na lagi. Hilom na. Iyon na kadiyot kay magkuha kong tubig. Inom og tubig, Estela. Salamat kay giganahan siya kaon ron.
Pasagdan ko lang aron dili matugaw. May nang magluto si Narda, tiya, no? Ay, ako'y nagluto, ana. Kay nang labas, Narda. Wausad mo tungang labandera ron. Di pa di ay kapayas, tamis ni. Mura magganado kang mikaon ron. Nalipay kay ko nga nagtanaw. Ikaw man yung nagluto di ay. Sorry kayo, tiya, kay nguman ako si Narda. Siya pa higidahig na ako. Ay, maayo man sang manglutos, Narda. Mo bitaw nga siya lay salikan ako sa kusina. Pero gipalaban ako siya ron. Nga man mo to nga ang labandera? Ambot sad ka ha. Wa man sa ipahibaw nga di siya mutunga. Magpasuko man unta na siya dili siya makatunga karon kay wa man. May kakulian tingali, may mga anak baya na. Mulakaw ko unya, tiya. Asa ka? Ay, laag lang ko. Mall ba ron? Ay, maayo pa. Hala, sige. Bisa kada adlaw kang mulaag, okay kaayo. Magmuling ron. Mas maayo pa kaysa ani ka lang sa ato. Iyo na, anak ka pirmis kwarto mo, hangtod ka mahubog ka. Ay, stila kadiyot lang. Nga no, tiya. Si Michael pa. Ayaw siyang ilakip sa mong kasilang. Ayaw istila. Mali ko pa ko, tiya. Kung dugay kong maabot niya, panihapon na lang mo. Sige. Ay, wa siya mo tubag na ako. Giangin yun niyang iyang anak siyang kasilag. Tuod ay, hala, wa pa din siya may bao sa motor ni Michael nga nawa. Ato na ko, tiya. Sige. Ay, kadiyot di ay. May isulti ko. Kay wapatingali ka mahibaw ini. Saon sa man, tiya? Gikawat ang motor ni Michael. Gikarnap ato pang usang adlaw. Unsa? Naguol tong anak mo. Sultihan unta kaniya pero hubog ka man. Naadlok siyang mo sultin mo. Tan-awar kung sa kabisiting animal? Irresponsable gud? Ay, wa siya magdahom nga kawaton to. Kay permi man kuno niyang iparking dito sa niyang tindahan. Nagbayad man kay kuno siya pagparking. At ang usang adlaw kuno, nawang iyang motor. Bisit gud ang animal. Stila, kinsa may magdahom nga kawaton to. Nagkuol baya sa taong imong anak. Huwag kay kikahatag nga kayuhan ng animal. Ayaw sa pagsultik ingon ana, oy. Buutan man ng anak mo. Sukad huwag yun na magpapadlong ni mo. Ayaw kong pabatian na, tiya. Dili ko gusto maminaw bahay niya. Ay. Giangin yung stilas Michael siyang kasilag sa mga tao nga ni among-among niya. Pero nakasabot ko siyang kibati. Pero dili lang unta ilakip in taon si Michael. Labi na kayo ni kalibutan sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Uy, hala, di pa sa kirit ang bayasakyanan. Kakuyaw ba, simbakog man disgrasya. Saltihan ka si Michael. Nandidoon ako kanina si Rafi sa monte. Hain ka dahil siya, Ruin. Klase pa tingali. Teksan ako, Pi. Uy, nabili niya akong cellphone. Limutan ako, uy. Susihon ko sa siyang classroom. Sinyasan ko lang ang maghuwat ko niya ug mahuman sa siyang klase. May grocery ko na dapat ang mga wine. Magpundo ko dito sa akong kwarto. Aron dili makita ni tiya. Tora mga display sa imported wine. Maura ng butang nga makahatag ka na ko kalipay. Kung mahubog na, magato. Nawa di ay kuno ang motor. O kuno ako sultin ni Tia Joveta. Walang ko'y kaliputan. Unya ka lang. Makatilaw ka sa kung pagsilot ka ni mo, animala ka.
dito sa mall. Wa ko ganahay tiya. May gipalit lang ko. Nag-shopping ka. Hain mag-imong pinalit. Ako rin dati unya na lang dito sa taas na. Unya ko na lang Ay, doon. anong unyaon pa man? Ako na ida. Ay, ako na lang lagi tiya. Unya ko na lang na isa ka. Murag nakasabot ko kung saan ang kipalit mo, Estela. Imported wine na sad. O di ka gustong makakita ko. Ay kabisado ko na ang imong mga lakaw. Labi nag-adto ka small. Di gyud ka mo sipiat nga may dakang bino. Ako nang kalipay tiya. Ay, bahala ka. Basta gibuhat ko na ang tanan nga muhunong ka na untaan ng bisyo, ha? Labi na kay babae kang buhat, Estela. Pasagdi ko tiya. Masakit man ko mamatay, wa kay tulubagon. Ako nang gusto. Estela? O kung mauli ng animal nga Michael tiya, ina nga paatubangan siya nako. Tungod ba sa nawa nga motor? O tiya. O kinahanglan silutan ko siya. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!